Ano na igong supply sa bugas humay ang National Food Authority NFA nga mapod-apod ang ngadto sa Department of Social Welfare and Development DSWD o sa mga local government units human madeklarar sa nasudnong kagamhanan nga ipaubos sa state of calamity ang tibuok nasod. Si Chelo Valiena sa report. Gipahibaw ni Director Rocky Valdez sa National Food Authority sa Region 7, humantang-tanga ang ilang gahom sa pag-stabilize sa mga presyo sa bugas, gipunting karon sa buhatan ang pagsiguro nga adunay igong supply sa NFA rice. Gipasalig sa direktor nga adunay pundo nga dulan sa 140,000 kasakong bugas humay nga mamahimong iapod-apod ngadto sa DSWD ug mga local government units. Na mga 138,000 will still be complemented with the arrival of NFA rice from Region 4 and Region 6. Iyang gipahibaw, wa na sila'y mahimo sa pagsaka karon sa presyo sa bugas sa tag 3 pesos matag kilo o 150 pesos matag sako sa bugas humay. Laing gipasabot ni Director Valdez, padayon silang mobaligya og tag 15 ka sakong NFA rice sa ilang authorized retailer nga ibaligya sa tagsa-tagsa ka mga dapit. Samtang usa si Maria Minarda Bustamante, presidente sa Women's Federation sa lungsod sa Dalaget, nga namalit og 150 ka sako sa bugas humay sa NFA. Ila kining bahin-bahinon sa 20 ka chapter sa ilang Women's Federation aron makabaligya sila sa mas ubos nga presyo sa bugas humay. Tag 27 pesos ang matag kilo sa NFA rice nga ibaligya sa ilang otorisadong retailer. Unya mo na nga kada barangay mo-comply jud mi og kapalit ani kay ang ilang mga tao sa ilang barangay nangita gid og NFA kay barato ra. Ma-prevent yung increase kung magbibigay kami ng additional allocation sa mga outlet. Kung na lang yun, parang side effect na yun. Uban ni June Solon, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.